Si Alex. Ayaw tingog. Natagal 20. Ayaw tingog ha. Ayaw tingog sa kamera. Nakadaog kag 20. Ha? Kasi mo ngan? Kasi mo ngan? Pilay mo dan. Okay na, daog na ka. Oo, di ba kabutingog? Ayaw tingog, katagag 20. Daog na ni. Sige, daog na. Kasi mo ngan. Butang sa kamera. Ngani mo ngan. Pailaila sa kamera, pailaila. Hindi, mabatian. Okay. Ayaw tingog sa kamera, daog kag 20. Daog ka di. Waway, premium kinig. Ayaw isulti mo nga, natagag 20. Kasi mo nga?